Formal nang gisugan ang higanteng Christmas tree sud sa Marco Polo Hotel alang sa fundraising campaign kundiin katambayayong ang GMA Regional TV. Ato kining sayran. Napuno sa kasadya ang selebrasyon sud sa Marco Polo ni atong Sabado sa pagbukas sa panahon sa Kapaskuhan. Kini mga kabataan milingaw sa mga mitambong pinaagi sa lain-lain nga mga sayaw. Lakip sab sa milingaw sa mga tao si Yaser Marta gikan sa GMA Artist Center. Sentro sa selebrasyon ang Tree of Hope nga nakadisplay sa lobby sa hotel. Gikahinaman ang pagpasiga sa Christmas tree nga usa ka joint project sa hotel ug sa GMA Regional TV. Actually, this partnership, we look forward every year dahil aside na we usher in the Christmas season, ang ating talagang objective dito is makatulong sa various communities, lalo na sa GMA Kapuso Foundation, sa aspeto ng edukasyon. Isipaagi nga makatabang sa mga nanginahanglan, dunay Christmas ball nga mapalit sa kantidad nga 200 pesos. Ibitay kini sa Christmas tree, lakip na ang dedication. Ug sama sa naandan ang pondo nga mahipo sa kalihukan itugyan ngadto sa GMA Kapuso Foundation. We've been working together for over 10 years now on the Tree of Hope. This is a great way to raise funds for those who are less fortunate and really give somebody a chance, especially during the season, the festive season, the season of giving. So we're really happy to partnership with GMA. Subay niini, formal sab nga gi-turn over sa Marco Polo ang cheque nga mobalor og 200,000 pesos alang sa Kapuso Foundation. Mao kini ang nahipos sa Tree of Hope sa miaging tuig. Very timely yung ating campaign, lalo na pag Christmas season, dahil you spread kindness, it's not just spreading the usual kind of help. We go to different communities, we touch lives with this campaign. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sireno, Balitang Bisdak.